Human hingpit na kagawas sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Hana. Init na karon ang panahon nga sinati karon na libkas na usab ang tanang gale warning nga mihamo ka sa dakong bahin sa nasod ni adtong nga miaging semana. Sa dugang weather forecast aniya si Jumer Iclarino sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon, kinitong latest weather update karong adlaw. Ang bagyo na atong gimonitor nasa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility na international name na CROSA o under sa kategory na Severe Tropical Storm na igalayon sa 1,745 kilometro silangan amihan ng silangan diri sa pinakatumyang amihan ng bahin sa Luzon. Naay maximum sustained wind sa 110 km per hour duol sa sentro ug ang pag-unos moabot sa 135 km per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa amihanang kasadpan sa gikusgo na 15 km per hour. Kining bagyo dili siya makasod sa atong Philippine Area of Responsibility samtang habagat or southwest monsoon ang padayon nakaapekto sa lalawigan sa Luzon. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibok sa Visayas. In general, makasinati ang init na panahon o naay mga patak-patak na mga pag-uwan tungod kini sa localized na mga pagpanugdog ug kilat. Diri sa Cebu Province karong gabi og sa kadlawon less ang chance na makasinati ta mga pag-uwan. Ang hangin sa tibok sa Visayas, kasarangan nito na sa kusogong atong kadagatan, kasarangan nito na sa pagkabaloron. Ang dagat motaob sa alas 11:21 karong gabi na gitas-on sa 0.78 metro ug muhuna sa alas 2:11 sa kadlawon. Samtang wala tay gale warning sa tibok sa Visayas, ang gale warning nagpabilin na lang diri sa kabaybayonan sa Luzon. Ang range of temperature para sa Cebu, 26 to 34 degrees Celsius. Sa Bohol is 24 to 32 degrees Celsius. Sa Dumaguete is 24 to 33 degrees Celsius. Sa Tacloban is 26 to 34 degrees Celsius. Samtang sa probinsya sa Samar, 26 to 34 degrees Celsius. Na equivalent na heat index sa Central Visayas, 30 to 39 degrees Celsius o diri sa Eastern Visayas, 40 degrees Celsius, under na siya sa extreme caution na category. Ang atong extended weather outlook sa Wednesday, Thursday ug sa Friday in general fair weather atong masinati natay mga patap-patap na mga pag-uwan tungod kini sa localized na thunderstorms. Ang range of temperature para sa Wednesday is 26 to 34 degrees Celsius ug sa Huwebes sa Friday 26 to 33 degrees Celsius. Ang adlaw mosilang sa alas 5:35 sa buntag ug para sa atong mga dugang detalye, mobisita ta sa atong mga official social media accounts ug sa atong website sa www.bagongdatpag-asa.dost.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Mactan DOST ug para sa Balitang Bisdak kini si Jomar Clarino. Maayong hapon.